How are you, Lynn? I'm fine. Good. Can I have your social media account? Why? Because I will go back to Switzerland. Yeah, and honestly, I want to know you more. I like you, Lynn. Adrian. Mao ba? Nibalik na tayo sa Switzerland si Adrian? Oday. Unya, nagsige na siya message ni mo. Oday. Ni-message naman to siya. Unya, unsa man? Nagkauyab na mo? Wa pa na ko sugtada uy. Ako pa ni mo no, sugta na lang to. Kaysa tanaw na ko. Butan ba to si Adrian? Dali aras pinahon uy. Wa lang ibaw uy. Ni anak ko sa Switzerland. Mahal. Mahal. Oh, I love you, Mahal. I love you too, mahal. Nalilikuha na siya bakos. Mahal? Why are you getting your belt? Because I love you, Mahal. Hindi ko masakit eh! Naganoon ko! Naganoon ko na ako nawas! I love you, Lynn. Ganoon ko! Sa dista mo dinituhan na! It's time for you to find a job to help with household expenses. Pero, I can't find job here without knowing the language. Please, enroll me in a German language class. You promised me before we get married, that I could stay home and focus on building our family. What happened to that promise? Listen closely. Do exactly as I say. Disobedience will have severe consequences. You're on my turf now. Comply or face the outcome. You understand? Now, go find a job. Kinuo ko. Here's the list. Any total amount you need to contribute. What? Kung pagsugod ako sa trabaho, pila naman ito yung akong sweldo. Adrian, that's not possible. Unlike you, you've earned double than my salary. Just do what I say. Transfer your income monthly into my bank or give me it in cash. Understand, Filipina? Kinuo ko. Kinuyigod mo na inig ako ginagatan din sa Switzerland. Gusto, mangita ako Filipino community. Pagpatabang ko nila. Ginoo ko? Muna nahitabo ni mo? Oo, ma'am. Joy na lang. Naglibog-kugod ko na siya akong buhaton. Mahaloksab ko masambong sa mga polis. Wag ako'y laing solbada na imong problema, Day. Divorce na good. Running some errands. Here my FB account and the number. See you next time. Sabi lang ba akong natutuhan na, eh. Kagilan na hinuon o kamay ng papel na naaming Facebook account o yung number. Nabalik na lang ko din sa Switzerland. Pero huwag din mawa sa ako na si Jason. Ay. Ako ko nang suwin og tanaw yung Facebook, be. Uy, Dominicano din siya. Pero naa sila na ni Muyo is New Orleans. Ako na i-message, be. Magpaila ko niya nga ako tong iyang gibilnan og gamay nga papel. Kumusta, Lynn? Kamauni ka mo, Bisaya? Kamao, oy. Anong kamao mo ka mo, Bisaya? Love manggod na ako ang language. Sayon naman. Kay Spanish man ang akong mother tongue. Kun mao, dili ka pwede ibakon. Dili gyud. Salamat diay nga ni-chat ka na ako.
Curious lang ko, kaya nga nang nagbilin kasi imong Facebook account o imong number. Ah, Lane, balik diri sa Orleans kay gusto ko nga makakita nimo. Abi nimo, lipay kay ko nga nagkita tag balik. Ha? Nga naman? Kay sukat atong nagkita ta. Di na ko malimot nimo. Ha? Nga no good. Kay love di ka. Jason, wa pa ka makailan ako sa hingpit. Mahimo ba nga imo ko sultihan sa nitabo sa imong life? Paminaw. Mo ni nahitabo sa akong kinabuhi, Jason. You know what? Gusto mo tang ako kaluoy nimo sa akong nasayra. Love ka na ako, Lane. Dawat na ako tanan kung unsa man ka. Ang tinuod sabson, katong una tayo nagkita, dili na sa pamuwa sa akong una-una. Mo'y hinungdan nga ni message ko nimo. Kung mao, love sag ko nimo. Oh, Jason. Kung mao na, unsa pa may atong dugay-dugayan. Atong lihokon ang atong papilis. Aron makasalta. Saad lang yun ako, ha? Nga dili ko nimo pasagitan. Dili na mahitabo, Lane. Kay mahal tagi kay ka. Salamat, Jason. I love you. I love you too, Lane. Dako ako pasalamat sa Ginoo. Kay bisan pa man sa nahitabo sa akong kinabuhi, may lalaki pa man nga tinuod nga nahigugman ako. Og 5 years na mi nga minyo ni Jason, og may usa na sa mi ka anak nga babae. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More powers sa RMN. No kita mga higalang kaagi ni Len nga taga Tagum City apan anakaroon sa Switzerland. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan. Love again. Ang mga kaagi kibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko kidapit sa papadao. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Awit. I-address lang ni Ining Tulumanon, Handumanan sa Awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag-pakikinig.